Speaker, kanang impeachment complaint, o niya naibuduso ana dito sa kining ini ang Kongreso. Dalira na tayo day pag maaprubahan na sa kining ang body, o niya naay mo makakuha sila numero day Renz. Awa gyud tanggal gyud si Inday Sara pagka Vice Presidente. Ikaw day unsay imong barug ani? Ang ingon nilang pod Gadyo Mandong ba? Ano ang ilahang tun-an nasayad maning lawmakers no, mga congressman nga kining daghan kaayo og problema sa Pilipinas. Dili lang pod unta. Kana ang tutukan ning impeachment kang Vice President Sara. Tungod kay wala nila nakuha ang suporta ni Vice President Sara sa ilahang mga gusto mahimo karon sa nasod. Ingon man kining mga pamahayag nga gipagula ni Vice President Sara bahin sa national budget sa Pilipinas kung mga nagunot nga. Gani remember Radyo Mandong, mas taas pa gani og boto si Vice President kang PBBM ni atong miaging presidential election. So ang taong bayan nagtuo na dunay mabuhat si Vice President Sara 32 million ka mga Pinoy ang niboto sa iya. So nagsalig niya dunay mabuhat. It's just that walay suporta nga nakuha gikan ni ining mga opisyales sa gobyerno. Sa ito pa. Sige, padayon day. Sige day. Builo pa. Dili angay no nga kanang i-impeach. Oo, dili dapat dili angay i-impeach. Walay dapat kanang mga himuon nga panagpulo nga i-impeach si VP Sara kay ang taong bayan ang nagbutang sa iya diya as Vice President. Bitaw po no kay og imong boto na unaon day Renz ba ang buto nga nakuha niya tumilabang eleksyon ni Vice President Inday Sara taas pa sa nakuha ni PBBM. Ang ano pa gani anak Radyo nakakuha lang og boto si according sa kini mga netizens kay sila man pud ang mga botante. Anak pa sila nga nakakuha lamang pud nagboto si PBBM o nadungagan lang pud niya pila ka milyon gumikan pud sa impluwensya ni VP Sara. Di ay sukana ni anang mga puntuha mo nang gibarugan nimo nga di ka gusto nga adunay impeachment trial nga may tabo against kang Inday Sara Duterte das Kongreso. Mona. Ani pud ako aday. Ako gusto ko nga dunay impeachment trial ngadto kang Inday Sara. Ani mas maayo pa i-impeach na ninyo karon si Inday. Kay ngano? Kumpara na to anang ginahimo karon nga mga committee hearing nga grabe kayo kaplanado ang sistema sa mga pangutana nga iduot si Inday Sara ang mga pangutana i-demonize si Inday aron sa publiko bata sa publiko siya magkakasama himuong dautan. Ani man god? Abi manggod ninyo mga naminaw karon nindot yun na nga dunay impeachment trial. Kay ngano man pinaagi dia sa impeachment trial Radyo Manda Renz makadepinsag tarong si Inday Sara kung ikumpara nimo ng mga committee hearing. Nakadepensa si Inday. Kanang ingon nga spoiled brat si Inday. Kanang ingon nga wala respeto si Inday sa komitiba sa mga membro sa kinini ang kongresong mga buaya. Wala si Inday maka-liquidate anang iyang budget nga confidential fund. Okay, dito na unya sa impeachment trial, tubagon na ni Inday, pinagi po sa iyang mga mandalaban. So,